Hi guys, welcome back to my vlog, to this vlog, Charis. So karon guys, is naada karon sa Kandihay. And then nanokusta, Charis. Nanokusta guys kay ano kaayo. Charis gutom na. Bito guys, nyari ta kay naay event, nag-birthday, igsuon sa mama sa asawa sa akong kuya. And then nag-vlog lang po ko diri para natay kuan. Makita po hon, di ba? So nabuka kaayo. So na ako i-share ninyo guys. Na natas likod mo. Diba? Ay, grabe yung inita ginoo ko. So, mga ligimig dagat karon dito sa bunbon ko no. Pero wa ko kabaw da guys, ug asa dapit ng bunbon kay karon ko kadula, may balete. Ay gamhila na ta kanay kahoy. And then guys, ako i-share ninyo ganina pagbiyahe. So, shout out ni Kuya sa Naskandihay nga dapit nga area sa merkado. Ning signal lamen taon siya guys. O nga kami pa dito so na just merkado siya, di ba? Na just merkado. Ning signal siya ang kami niliko og wa pa mi nakana naka sus. Palak mo sa iyang rela. Bulok pud tong driver pud. Pero akan sige pud mi guys kay wa mi license siya. License. So, see you later. See you later guys. Kung susunod nga panghitabo. So, kanina? Ang sa imo ang feeling, kasukaon nga kay hapit na banggaan. Mao na. Kay, wa pa kaliko, impas ag hinapay niya na magubot doon na.
guys, again. So, nalata diri sa Bonbon Beach sa Gindolman. So, naman sa Gindolman ang research mo guys. Nanay sa Gindolman ning ilahang beach Bonbon. Diba? So karon ginakaligo na mo ko diri ganina guys. Diri nagligo na ko ganina unya. Wala ko ka vlog kay grabe nindot kayo bugnaw kaayo. Init pud kaayo guys. Gato ang kutis din maitom ta. Charis. Guys. Lamig diri. Istambayan kinay murag something. Landong kaayo and then tuwa dito sila nga side ng iinom or ano pa. And then before they come end guys. Salamat ko sa nag-birthday karon. Okay la sa bangahan. Grabe. Birthday ra daw kay las pangahan. Sa okay ra lagi ka. Anak ra dira ko guys, magbugnaw ra pud. Kay what? Last year kay awa jud. Belto ka kung milabay nga wala ta kaligog dagat diri sa Bonbon murag last pa jud na tuig. Nakaligo na ko diri. Pero ano ko remember kung makapagpili mura magnabag ko guys kay mura mag something na inawa nga part of the kuhan. Charis. Kung never nawa diri guys nga kuhan murag bato, naduglog siya. Awas ang atubangan guys, dali kayo atubangan diri, promise. Ang ipakita ninyo. Grabe no, sa atubangan, grabe. Bawo ko sa nag-islahan na. Kaya naman tas Gindolman. Kana guys, nga party na. Nanay siya bato diri. Kani. Nawa, pagbagyo siguro ba. Nice kayo guys. Kaya ako diri sa Bonbon Beach Resort. So kung kisaganahan din na nga mag-summer na, ari na mo visit diri sa Bonbon Resort. Ang ilang cottage guys is na 250 and 150 ng cottage. Murag gamay ra nga ligo guys na manapon no. Gamay ra kaklasihan po drone. Klase. So lami kayo diri view guys, promise. Thank you.